Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabotstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag o kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon niya boss nga nagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y palay makig-uban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes pizza 23 na. Buwan karon mahigala sa Hunyo tuig 2025. Straight to the point. Sa atong countdown day mahigala, oy, gamay naman lang day nahabilin. Ito kadlaw na lang sa dili pa mga higala mag Hunyo 30. O ni ana mga kahigalaan na maunang adlaw nga manaog na mga higala sa Kapitolyo sa Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad mga kaigsunan niya karong adlaw last day na ron, ha? Sa mao ni ang ilang last day sa session day sa Junta Provincial. Doon ay mga speeches siguro nga paghimuon, mga panamilit kay kanang June 30 human naman. Wa naman kay kutob na sa 12 sa udto. So karon ang ilang kwan session. So atong atngan dito kasama ang rem Remark Pugoy o si Andy RB Veloso baka kamo dito. Kay aron nga ato paminaw unsa ning ilang mga speeches or baka wa nagi ipalabang pahanga kinini ang ipalusot dinha nga mga resolutions o kinini ang mga kuan matawag nato mga higalang mga ordinansa. Ato lang agi katawa mga sukit dig paminaw. Og samtang sa pikas bahin mahigala sa kauluhan 26 ka mga Pinoy ang nakabiya na sa Israel human ni pahimo sa voluntary repatriation sa gobyerno. Subay sa tensyon didto sa Middle East. Straight to the point. Samtang doon na pa'y 200 ka mga Pinoy gikan sa Israel og Iran nga gusto nang mopauli sa nasod sa kabalaka nga maapektuhan sa conflict labot sa Iran og sa Israel. Straight to the point. Dugang mga balita sa gawas sa nasod US President Donald Trump ni hulagway nga monumental ang danyos nga nahimo sa airstrikes sa tulo ka mga major nuclear sites sa Iran nga matod pa mga higala na adiha no ang mga gipanghimo nga mga nuclear nga mga weapons matod pa mga sukid di paminaw. Straight to the point. Naganta nagpagtagad karon mahigala no. Onya, nagpasalamat sa US military sa accurate nga pagtira sa mga targets ni ini. Straight to the point. Atol sa speech mahigala ni Donald Trump. Ug unya, nabahin ang katawhan karon labot mahigala sa mga nagkadaiyang reactions sa pag-apil na sa Amerika sa gira mahigala didto sa Israel o Iran. Ato ning hatagag pagtagad karon nga buntaga mga kaigsunan. Unsa man ni kining pag-apil sa Amerika niining maong gubat, mao ba ni mahigala maka paspas nga mahunong na balik na tas kalinaw or mao ba ni mahigala ang mo-escalate unya mahimong pabilo mahigala sa mas labaw pa nga gira. Straight to the point. Mao ni ang atong hatagag pagtagad karon nga buntaga mga kaigsunan og naunsa ning sitwasyon na karon. Nya didto pod mahigala dunay laing 20 nga nakalas og ubay-ubay nga nangaangol sa suicide bombing sud mismo sa Mar Elias Church sa Duela sa Damascus City didto sa nasod sa Syria. Straight to the point. Ato ning hisgutan karong butagag. Straight to the point. Now, kinini ang nahitabo dito mahigala ta sa Middle East. Dilita sa mga panghitabo mahigala sa Iran. Kay gibumbahan man mahigala sa Amerika.
Kagahapon mahigala kining tulo ka mga nuclear sites sa nasod sa Iran. Grabe dako ang damage kining Fordo, Natanz ug Isfahan. Bomba mahigala. Kung atong mahinumduman, ang pinaka grabe-grabe na gyud mga kagalaan nga panagbangga sa Iran ug Israel niadtong June 13. Adlaw kana mahigala nga Biyernes, Friday the 13th. Although dugay na nila mahigala last year pa nga nagbawas-bawas gyud ang Iran ug Israel. But niadtong June 13 mao na gito dako-dako nga paglusad og airstrike sa Israel padong dito sa Iran. Nibawas po ng Iran og pauwan og mga missiles ngadto mahigala sa Israel. Now, ang US pinaagi mahigalang President Donald Trump niingon mga higala nga iyang hunahunaon within 2 weeks kung moapil ba sa gira o di ba. Straight to the point. Within 2 weeks. Awa man maabtig 2 weeks, 2 days mahigala, bomba mahigala ang US. Straight to the point. Karon bahin ang opinion sa mga tao. Labot ini mahigalang pagsud na sa United States of America ni ining maong gira. Ang uban mahigala wa kauyon, ang uban sad na kauyon. Atong i-discuss. Ang area diin didto gihimo ang mga nuclear bombs matod pa sa aligasyon. Bukid kining Fordo mga higala nga area tuwa sa ilawom gyud gihimo kanang maong nuclear program sa Iran. Di na basta-basta mahigala makuha kining Natanz ug Isfahan. So dunay nuclear program kining Iran. Although mulimod ang Iran dili kana siya kuno pang military, dili na pang bomba, ang ila kuno pang civilian use lang. Pero nagduda ang international community nga naghimo gyud mo diha. Nganong tuwa man ito sa bukid indakin? Nganong lao man kayo? Nganong man nga tuwa man gyud sa underground nga gipanalipdan ba? Nga dili basta-basta mahigala nga mapuhag kanang maong nuclear program. Straight to the point. Mura ba og kana na ang ibutang talang kanang istorya tag tinuod ba? Ang Iran indakin naghimo sila og mga nasa nuclear program na ingon sa dili man for civilian purposes la man Pero civilian purposes ngano man nga tuwa man gyud sa inakilawman sa gyud. Gitago man gyud ninyo nagmaayo nga dili gyud di ba ma-check ba? Kay kini gud mga higalang United Nation o kini ni ang nagmonitor ini mahigala kay doon na may international monitoring nga gipahigayon ini kining IAEA mao man ni mahigalay nagmonitor sila may nagsulti nga ang Iran dili man mo cooperate nila inigsusi kay moingon ng Iran nga pag civilian naman ning amo pero ngano ang level sa uranium taas man kaayo pambumba man matod pa sa kinini ang report kining Global Nuclear Watchdog nga dili man mo cooperate ang Iran god matod pa nila mga higala so kung dili mo cooperate ang Iran maghatag sa threat og threat kini god mahigala actually sa international law god mga kaigsunan kinigong 5 ka mga permanent members tinuoray lang UN permanent members sa UN Security Council medyo bintahoso sa gani sila prangka ba lang pag-istorya kini silang 5 US UK France Russia o kining China kini 5 mao man ning pinaka-powerful sa tibuok kalibutan with respect to security kini man pinaka-ngilngig kining 5 di ni mo sugot og dunay mga nasod nga gusto pod mahigalang mo sikat og mga nasod mahigala nga dunay capacity nga makasukol nila. So ilang badlungon di sa gusto nga dunay maghimog nuclear.
Mo nagiingon sama ning US, di mi musugot ha magkuan mog nuclear kay kamera. Yagi tala nagkataw-katawa ha. Mao po ning Russia kining China kining lima gyud. Mga gamahanan, so nalimit lang anang lima. Kay mo man ay magka-powerful mga higalas nasod. Bumita nang dili basta-basta pag muarte ang Amerika, di po basta-basta kanang Russia o China nga mo ditso po nag-apil kay delikado man tayo ng kalakiha. Kana ra bang klasiyas bomba mahigala na, patay ra ba tanan astang ukok mamatay. Ato lang agi katawa-katawa ha. Kining Iran doon na sila nuclear program mo nang highly monitored sila sa United Nations ngano naghimo mamuana. Niingon ng Iran, dili man pang civilian purposes raman eh. Pero niingon mga higala ang monitoring watchdog, nganong ang level of uranium, kinibang ingredients indekin ba? Sa paghimog bomba, nganong dili man pang civilian namin inyo. Pang bomba naman eh. Maunay, gibutyag ni ining Global Nuclear Watchdog. Ang dunay threat ani mga higala, kining mga lima dunay di ni sa gustog na pailain nga mo himo diha og nuclear. Tanawa kana bitaw North Korea, napasagdan man ang North Korea. Di hawd ang North Korea. Napasagdan man sila, di nakahimo sila ila day. Tanawa ba? Kuya mo guni kung kitang tanan og wala mo badlong na nasagyod. Kitang tanan pulos maghimog nuclear. Na, dali ka matapos ning kalibutan ning kalakiha. Mo nang na-limit na lang na kanang lima na lang mo inaa. Kana tinuod bagina prangka-prangka pag istorya. Mamadlong sila, masuko sila maghimo mog inyo. Bahala kinarang wa mo inyo basta kami nay amo. So mo nang hawd sila sa tibuok kalibutan. Now, og muhimo ning uban sama ining Iran. Himo sa silang ila sama ining Israel. Musilos dayon kining lima ka mga permanent members sa UN Security Council. Unsa man kinsa man ning permanent members? Kini mga dagko, United States of America, United Kingdom, France, China o Russia. But doon na ni mga alay-alay. Doon na ni mga biases po sila ba? Ito mga nasod nga dapig nila. O man ay tinuod diha ba? Kini ang interest ini mahigala sama ining Amerika. Kadto bitang gubat mga kagalaan sa Iraq. Kinsa man toy dunay interest ato. Sama ining Iran. Ang dunay interest ini mahigala ang US. O muing kag interest sila dunay interest sa ani kay di sa gusto nga dunay laing nasod nga muhaod unya nga dunay moy nuclear bomb nga himuon. Threat ni sa security sa Amerika, threat ni sa security sa tibuok kalibutan. Amerika dunay interest ani. Mas labaw, mas immediate lang ang interest sa Israel. Nganong mas immediate pa nilang interest? Tungod kay doon na may proxy war nga nahitabo. Kining Hezbollah sa Lebanon, kining Hamas diri sa Gaza, og ang Houthis dito sa Yemen, og diapay Syria manghigala, sponsored by Iran man na. Ang Iran man mo ini train ana nila. Ang ni-finance ana ang Iran man. Salaktod ang Israel, nigubat sila sa Hamas, but ang likod sa Hamas kay bawas lang ang Iran. In fact, giangkon masagina sa Iran indekin. Straight to the point. Kanang mga bomba nga nakuha dito mahigala sa Israel, ang signature na mahigala, Iran man. May bawaan mo gunan imo ang mga klase sa bomba, asa man ni made in, asa man ni. So salaktod, ang Israel doon na po interest sa Iran. But kanang US doon na po na interest sa Iran. Kaya di man na gusugot ang US doon ay maghimo-himo daglain. Nga maghimo-himo mog bomba diha, maghimo mog mga weapons of mass destruction. Hinumdo mo, kadto bitaw si Saddam Hussein. Wa may apil ang Israel sa gira ato. Kinsa may nigira ato ang US. Nag-uban ang US ug ang Great Britain ilang gigubat mahigala ang Iraq. Kay di maminaw si Saddam nga doon na say nagproduce siya og weapon of mass destruction. Straight to the point. Mamantoy rason nga nung ilang gibombahan tong Iraq. Kay gahi og ulo si Saddam. So karon wa na si Saddam, ang Iran naman say naghimo. Ang problema na ron, interest na sa US. Kung kabantay mo, katubitaw si Qasem Soleimani, kinsa may nagtira ito, ang US man. Itong gitirahan og drone mahigala. Patay ang ilang leader mga kagilaan sa Iran.
Nibaw sila mga higala. Pagbawas na napalpak pong Iran pagbawas. Kaya naigo pa hinoon tong eroplano nga padong sa Ukraine. Daghang mga Iranian nga matay. Hinumdo mo? During the presidency of Donald Trump, laom ni actually. Kay dunay kalainan ang deal ni Barack Obama ug ni Donald Trump. Mao nay nahitabo ron. Now, dunay nuclear program ang Iran. Kana, klaro-klaro lang. Naa sa bukid gibutang mga higala, laom kayo ng ilang nuclear program mo nang ingon ang monitoring, dili man ni pang civilian inyo, military man ang inyong kalaki. So gustong susihon, transparent mo din ha. Actually, ang Iran sad kung buton naon guni mo, ngano man mong buot mo muna mo dili maghimo mi. Pwede go kanaon day pero magbuot magdikta man gani mga nasod mahigalang dagko. Di pamonitora mi din ha nga wa gyud mo maghimo. O nana mo nang duna sa deal mga higala, dunay mga kasabutan ng naa. Duna mga higala mga agreements nga naa diha. In fact, kini karong bag-o gani nag-meeting ni ang US ug ang Iran labot ini mahigalang nuclear deal. Pero man akong gingon interest ni sa US but naunhan sila sa Israel kay dunay interest po ng Israel nga mas immediate kaysa interest sa US. Straight to the point. Wala prangka-prangkang pag-istorya mga higala. Now, lao man kini the only country nga dunay capacity nga makakuha na kahit lao man kay ni mahigalang ilang gibutangan labi na kini sa Fordo. Ang Iran bunker mga 80 meters ang gilawmon. Tuwa sa ilawom sa yuta. Murabag kuan dito sa ilawom tuwa ditong pabrika indakin. Ilang nuclear program. Di na basta-basta makuha lang og bombahan sa Israel. Nibomba man ang Israel og mga area dito. Malangan gina kay ngano. Wala may capacity ang Israel. Ang dunay capacity na sa tibok kalibutan US ra. Mo nang gigamitan sa US og kinini ang B-2 bomber. Kinini ang B-2 bombers may gala gigamit. Bunker boosters mga tumahok. Mo na ilang gigamit. Kining eroplanoha Kining eroplanoha mura lang gini mahigalag. Og di ka kuan nga ilang gipalupad ni mga kaigsoon dako kay ning eroplanoha mahigala. Mura lang gini sa isda bitang pagi, Ikata-katawa ta lang ni murag stingray bitaw day. Na, stingray nga nilupad, no? But kini siya nga matang sa eroplano bomber. Dako kay ning eroplano. Muna kung makabantay mo, doon na sa escort. Pero kini inigtagak sa bomba mga higala ana. Accurate ra ba yung pagkatagaka asa dapit ang kuan ba? Patay aning astang ukok mamatay. B-2 stealth bomber mao ni ang gigamit nila mga sukid tigpaminaw. Unya kinig maglupad ni mga kaigalaan. Tanawa ra gud names doon na ba kay picture ni names nga maglupad ni siya padung ni mo bomba dunay escort nga mga eroplano anisad nga mga fighter jets. Nganong escortan man ni? Kani ang bomber dunay escort kay kanang bomber gud mura mo nag cargo plane. 5 ka anak ka bugat ko ng bomba nga gidaday. Ang bomba nga gida mga higala kining ilang gi taga kayo kani mo ni mga higala sa akong gipakita sa kuan ha. Kini ni ang mo ni ang formation murag mag triangle formation ba. Usaray bomber ana kining uban capable man na og refueling didto sa taas. Unya dunay mga fighter jets nga mag-escort niya. Kay kinigod og panalitan i-attack na dito sa kahanginan. Kining klasiya sa eroplano i-attack sa kahanginan di kabaos dito. Kusog ni mo bomba sa ubos. Pero i-attack na dito di man nakatambling-tambling kay mura man nag cargo plane. So mo nang dunay escort nga mga fighter jets di na basta-basta maduol nimo og dito sa taas. Di na basta-basta maduol kay tungod mga kaigalaan nga dunay mga fighter jets nga nag-escort. Escortan og fighter jet kay kung atakihon na sa dito sa taas dili man na makabaos. Di man na makatambling-tambling. Mura man nag cargo plane. Liman ka na indakin nga ang karga ana 30,000 pounds mga higala nga kwan. Kini ni ang 30,000 pounds mga higala or 13,000 kilograms nga bomba. Makapenetrate ka ng bombaha og 200 feet or 60 meters ang gilabmon sa yuta nga bunker mga higala ang dunay capacity ng US ra.
Pero mo na pangutana ron, nakaabot ba ito sa area gyud kaha sa gibombahan kay 80 meters man tong ilang gi kalawmon. Ba't kini mahigala kutob naman 60 meters? Ambot ka kung sa'yo natabo ito kay mingos Trump mahigala bungkag man gyud. Successful man gyud. Ang ilang pagbomba tingali og usa ka bomba gipunan paglain pang bomba. Mo ni ang bunker booster mahigala sa US nga makapenetrate og bunker katong mga tuwa sa ilawom gyud mga sukit tigpaminaw way lain nga military nga makahimo ana. Straight to the point. Ang Amerika ra mahigala. Kita ka milupad ani mong eroplano mga sukit tigpaminaw porbida. So ang tulog yun ka mga nuclear sites sa Iran ang puhag kagahapong adlaw nga niingon si Trump manghigala nga tagaay ko og 2 weeks kay mo decide siya mo appeal ba siya dili. Straight to the point. Pero kaning 2 weeks yang giingon day kay nga ako basabot ba nga kanang 2 weeks ba taas lang 2 weeks. Within 2 weeks nga mo decide ko. So within 2 days ni decide mas Trump mga kaigalaan nga ni appeal siya ining maong gubat. Kay niyang giingon sod ban sa 2 weeks. Ang pangutana ron kinabahin man ang opinyon sa mga tao. Kinsay sadaan ni ron. Ang uban mahigalan ni basol nga nganong ni appeal ang Amerika. Ang uban sa ningon natural mo-appeal ang Amerika ana kay ila man ang interest. Ato ning klarohon na dugang discussion unya. Kanang nahitabo sa Iraq nga gibombahan mahigala ni surrender gud namatay gud Saddam Hussein. Interest to sa US. Interest to mahigala sa Great Britain nga ila mahigalang bungkagon tong Iraq tungod ka naghimo si Saddam og weapon of mass destruction. Straight to the point. Wa mapil Israel adto. Ang kini karong sa Iran interest gyapon ni sa US. Pero ang Israel dunay interest nga mas urgent kaysa interest sa US. Mo nang niuna ang Israel mahigalag attack June 13. Straight to the point. Kay mas urgent man ang ilang interest, doon na mas lay problema sa Iran. Threat ang Iran sa nga mohimo og nuclear bombs pero di pa man immediate. Ang Israel immediate man kay kanang nuclear bombs kung mahimo na ari man na gamiton sa Israel day. Di dunay interest ang Israel nga mas urgent kaysa interest sa US. Straight to the point. Ang ato ning padayonon mahigalag discuss unya taud-taod kay kini ni ang unsa man kang Donald Trump nasakto ba ning iya or na dili sakto? Kini ba mahigalang pag-appeal sa Amerika aron nga mahumana ang gira or mo escalate na hino ng gira? Akong tan-aw ani parihan ni yang tubag itong pagkamatay ni Qasem Soleimani dayken. Katos Qasem Soleimani ang leader usab gihapon sa Iran nga gitirahan og drone unsa may tubag ni Trump. Wa nako tirahi si Soleimani aron mosugod ang gira. Aron mahimong pabilos gira gitirahan aron nga mawa ng gira. Kay siyang tawhana mauto manghigalay utok diha sa Middle East ug daghay pamatay mahigala nga mga American soldiers ato niya. Straight to the point. Mo tinubagan ni Trump. Ang karon unsa may tubag ni Trump ani karon? Masabot ba nato nga sad-an ang Amerika ani or dili? Bahin ang tao. Alang mahigala sa mga nasuko daan sa Amerika o sad-an ang Amerika. Alang adto mahigala mga tao nga nasuko sa Israel da sad-an ang Amerika. Alang mahigala adtong mga tao nga kinini ang moingon sila nga makahatag ni hinuon ni maka-escalate sa gira da di ni maong gihimo sa Amerika. Pero katong dapig sa Israel o dapig sa Amerika moingon sa nasakto na kay nga kanus man nimo badlongon ang Iran unyag mahumana na gyud naanatanan ang ilang mga nuclear weapons. O malangan-langan pa ni og badlong mga higala delikado ulahi na ang tanan unya. Straight to the point. Ikaduha moingon why sa ang Amerika? Kay kanang American himo ra na sila ni badlong ra sa ilang gihimo ang angay lang buhaton. Sunod og moingon mahimo man nga kanang gira sa Israel og Iran. Mutan-aw lang ang Amerika ana. Do na may mutual defense treaty ang US og ang Israel. So gigira ang Israel sa Hezbollah, Hamas og ingon man sa Houthis. Okay lang tan-aw lang US. Pero ang iyang kontra Iran ni apil mga higala kay mi-invoke og Mutual Defense Treaty. Question ana, sadaan ba ang US? Muna dakong pangutana. Straight to the point. Example day, Pilipinas versus China. O tirahan tas China panalitan. Okay lang tanaw ang US.
Pero og moingon nga mo invoke me og Mutual Defense Treaty og mo laban ang US sa Pilipinas, mutiras China. Saan bang US? Mo nay question mga higalan dako, ha? Kung mo invoke nga naman may Mutual Defense Treaty gihilabtan man mi dire. Straight to the point. Now atong balikan mahigala kining mga panghitabo didto mga kaigalaan sa gubat tali sa Israel og Iran og misod karon mahigala ang US niining maong baus-baus sa duha ka mga nasod, mga kaigsunan. Ang balikon nako nga ang dunay interest ani kining US dunay gyud interest sa Iran. Ang Israel po dunay interest sa Iran. Mas immediate lang, mas urgent lang ang interest sa Israel against Iran as compared mahigala sa US. Pero moingon ka mahigala dunay interest kanang Amerika, dili na gira lang sa Israel nga nisod ang Amerika. Ila na mga higalang interest nga kinahanglan nga wa mga higalay nuclear program mahigalang Iran aron dili sa mahimong threat. Dili sa mahimong threat sa Amerika, labi pa kay ang chant sa Iran, death to Israel, death to America. Straight to the point. Mama na chant nila mga sukintig paminaw. So, karon bahin ang mga tao ani. Mao na nga kung imong tan-aon pareha dunay katarungan, no? Pero kining Israel og imong pasanginlan og war of aggression dili matawag nga sila mo oy inyon ta guilty sa war of aggression kay unang-una mahigala. In fact, public kwan man na siya. Kana mga higalang nahibaw man ang tanang tao anak tibok kalibutan gyud. Nga kini mga higalang Hamas usa kini ka terrorist group nga naa magbase mahigala sa Gaza. Ang Hezbollah lain kana nga terrorist group nga naa magbase mga kaigalaan sa Lebanon. Di apa mga higalay Houthis, terrorist group sab nga nagbase mga kaigalaan diri sa Yemen. Og lain pa mahigala ning mga armadong grupo sad nga nagbase diri sa Syria. Og kana nga mga terrorist groups ang nagpaluyuan ang Iran man. Straight to the point. Dili man ay kalimod. No, kaya ato man mahigala nga klaro-klaro ba lang nga istorya mga sukintig paminaw, klaro plangka-plangka ba lang. So nahimo nga proxy war kini. Ilang gigira ang Israel. Ang proxy ini Iran gikontra mahigala gigira na nila diha. Pinaagi sa support sa Iran, mga suking tigpaminaw. So ang kontra sa Israel, iya mga higalang neutralize ang iyang mga kontra, nga iya mga silingan, although sige pa mahigalang gubat anang Hamas, sige pang gubat mga higala anang Hezbollah sa Lebanon o di apay gubat mga higala pod sa Houthis, but ilang gitarget mga kagalaan kay last year pa man ni nagsugod nga doon na namang higalay direkta nga pag-atake ang Iran ug Israel. Mas ni grabe lang ni karon, no? Kay mo man to'y giingon mga higala nga, di ba, kabantay mo, hinumdo mo, pag October 7, 2023, atol sa pag-attack sa Hamas ngadto sa Israel, daghang patay mga civilians. Unsa may gihimo sa Iran, lipay sila. Ilang gidaig mga higala ang Hamas. Suko ang Israel. Adtong panahon na nabahi naman daan ang mga tao adto. So nibaos mga higalang Israel, didto mga higala sa Gaza, nilaban ang Houthi sa Yemen o nilaban ang Hezbollah. Kinsa man ning mga tawhana, proxy ni sa Iran. Straight to the point. Mga grupo kini sa mga terorista nga gifinance sa Iran. Pero ang Israel at that time pagsugod yun, sila pa maoy nagkumbate. Niingon ang Israel nga once mo appeal ang Iran, ang response is very, very powerful. Straight to the point. Manang nidako na. Doon na mahigalay mga, ato naman nagikadiscuss kani adto pa, nga doon na mga problema da mga kagilan init o mga dugo ni sila. Kini ni ang doon na mga init og dugo gud ning Israel. Kini iya mga silingan mahigala init magdugo na si Israel karon at least mabinta-bintahan na lang. Kaya history ining Israel mahigala grabe gud dili lalim.
Og ikaw siguro mga Israeli medyo kapoy sad sa imong kung ikaw usa ka citizen mahigala ng Israel, medyo di pud lalim. Kani adto pa na mahigala og atong subayon pagbalik ang balaang kasulatan bisan sa Old Testament pa daan ang daghang gira nga naintrahan ka ng Israel mga sukid ti paminaw. Straight to the point. Gamay ka ng nasod ha. O daghan ka ng gubat og gidaog-daog na sila kanadto mahigala dito sa Egypt. Numdo mo? Dito sa Egypt. Unya, sa kinabag-ong panahon, gidaog-daog sa na sila mahigala panahon ni Hitler. Manangingon sila karon nga, di na, karon panahon na musukol na gid mi. Kay kaniadto gipang-ihaw man lang mga higala murag mga karnero ang mga Israeli. Manang ato maklaro ning history sad ba? Kay lisod man kay mga kagilaan nga mao na ni nagbinumbahay na ning kuana. So, ang insidente ini ni kini karong bag-o kung atong tan-awon ang Israel ni atak mahigala sa Iran, sumpay ni sa sige ng continuing ang ilang away. Kadto naka-trigger kadtong although na pa ni sa una pa ako naman gika-discuss kay mura mo guning managsuon ba actually ang amahan ini si Abraham raman mga sukin tigpaminaw. Si Abraham dunay duha ka mga anak, si Ismael o kini si Isaac. Ako nang gika-discuss mo ng kontra kay sa una pa. Imagine ka ng Israel, katalawa ko na sa mapang Israel, kagamay sa Israel. Usara ka state alang sa mga Diyos nga gamay pa yun. Talawa, gilibutan sa mga Arab countries, mga higala nga iyang kontra ka nito. Karon wa naman makontra ning iyang ang Jordan o ang Egypt. Medyo okay naman na sila. O relasyon mahigala, wa man. Pagbago pa ng Israel, mahigala, gi-attack na, gitabangan na sa mga silingan nga mga nasod, di sukol. Timan inyong mayo, hangtod karon o bisan unsa mahigala nga mga insidente. Ang Israel mga kaigalaan, with due respect sa di mo tuos Biblia, so kato mga believers Bible, natukod na with a promise mga higala nga tong Abraham nga mahimo kang amahan sa kanasuran o ako ni himuon nga great nation. Kining maong nasod. Nakabantay mo, bisa pa mahigalag, magkagamay-gamay sa sukol, wa man madalig kapildi ng Israel yun. Remember ha, kung atong tan-aon, kining Iran namuhi ni o mga terorist. Gihimo niyang proxy sa gira mga higala sa Israel. Kanang Hezbollah, declared ba na as terrorist group? Kanang Hamas, o kana mahigalang Houthis. So ang Israel tagbaw panagang anak dito. Mamanay nahitabo pag October 7 mga sukit tigpaminaw. Pero ang likod ana ang Iran. Muna nga kanang Israel dunay interest nga puslan man og ilang gigira mahigala ni mga proxy, ilang girahon ang principal. Immediate ang urgent ang interest sa Israel against Iran. Munang ilang giunha na mahigala June 13 pa bahalag na ay mulaban og wa kay kanang ilang gira ila man mga sukit tigpaminaw. Pero kini mga higalang US, ang United Nations dunay interest pod actually. In fact, kung atong subayon ang kasabutan, doon na may Joint Comprehensive Plan of Action. Ang United Nations, especially ang 5 permanent members sa UN, ilang gipapirma kasabutan ang Iran, kining France, Amerika, UK, China o ang Russia, nga mag-maintain sila nga dili sila muhimo og nuclear nga mga weapons. Straight to the point. Nagsabot na sila. Doon na mga higalay monitoring nga ginahimo. Kay mo lagi na akong giingon sa international law magod kini mga haod nga mga nasod. Way makabadlong nila, pero ang gagmayng mga nasod ilang badlongon. Mao man ni hitabo. So ilang monitoron ang Iran. During the time of Barack Obama, okay man to mga sukit ipinaw nga ipamonitor mo na. Kay Iran mingon nga nagimi nuclear program pero dili ni pang military. Ang ilang nuclear program kuno mahigala pang civilian lang. Ang monitoring agency mga sukit ipinaw kining gitawag og IAEA, kining International Atomic Energy Agency. Mao may niingon nga kadudahan man ning ilang mga kalihukan sa Iran. Kining ilang mga nuclear program sa Iran.
Kay ang level sa uranium mga kaigalan taas man kayo, pang bomba man ang gihimo, di man pang civilian lang. Mo na nga diliman sila nga kinahanglan nga mo transparent mo. Transparent mo. Wa man mo transparent ang Iran. Di po mo tarong og tubag ang Iran. Mo man ang sulti may gala sa IAEA. So concern ang ubang mga nasod matod pa mahigala ang Iran dugay na nag-maintain og nuclear program pero para kuno sa civilian purposes. Apan ang mga nasod labaw sa tanan ang Global Nuclear Watchdog kining International Atomic Energy Agency nagduda sila dili sa konbensido nga pang civilian ra ni. Naghimo gyud mo bomba. Kana lang inyong location daan kini mahigalang Fordo, Natanz kanang Isfahan. Nganoy nana man pud katago day. Nya tuwa sa ilawom sa yuta protected man gyud kayo. O maghimo lang ka kuno wa ka mga higalay purpose nga lain ngano mang dito ilawom gud kayo gud. Wa gyud laing nasod nga naay capacity ani nga mobombaan ang klasiha. US ra gud. Ngani ana man ka protected sad. Sumuna nga nagduda mga higala ang kuan nga magisood bakat at bulsa sa Iran ani. Basig mo matatao sa kabuntag nga naa na sa nuclear bomb aning kalakiha. Kaya ang monitoring sa International Atomic Energy Agency nga nagduda sila sa level of uranium, ikaduha dili cooperative. Dili transparent ang Iran ngadto nila. Straight to the point. In fact, ang ilang report, niining buwan sa Hunyo matod pa sa report, ang Watchdog Board of Governors formally declared Iran in breach of its non-proliferation obligations for the first time in 20 years. Straight to the point. Dunay breach mga higala nila. Og ilang gisite, matod pa, it cited Iran's many failures to provide full answers about undeclared nuclear materials and its stockpile of enriched uranium, mga sukintig paminaw. Straight to the point. Ang report sa Global Watchdog mingon nga ang Iran had enriched uranium to 60% purity near weapons grade to potentially make 9 nuclear bombs. Straight to the point. Ang point. gisulti sa IAEA. So kung nana nga naa na naghimo na og nuclear bomb ang Iran, ang US doon na sila'y sabot balik. Lingkuran tani ayaw lagi mo himo ana. Kay kining US mahigala og kining 5 permanent members sa Security Council mo man ang concern gyud nga kita lay na bahala nang uban uwa. Duol na lang sa weapons grade mga higala mo ni ang argumento mo ng Donald Trump nga karohon tani naundang man ang ilang negotiation atong April day. Naundang man ang negotiation. Nya giplanuhan nga balik taglingkod sa table. Og naunhan sila mahigala sa Israel nga doon na po'y interest labot ani. Kay kini mahigalang pagbadlong sa mga nasod, number 1 nga doon na interest ni US mo na hinitabo sa Iraq. Gitabangan ang Iraq mahigala og tira sa Britain o US. At that time, wala mahigalay consent sa 5, dili wa mabutar ang 5 permanent members sa UN Security Council. Nabutbuot lang ang Amerika o ang Britanya. Ilang gibombahan ang Iraq. Nahuman. Katungod to sa weapons of mass destruction. Puparihak yan karon. Nga tungod ini mahigalang nuclear nga gipanghimo mga higala ining Iran. Mo ni ang interest sa US. Naunhan sila sa Israel. Tungod kay Israel mas grabe ilang interest kay sige naman sa away. Sige naman away unyag naay nuclear. Pag-declare mahigala sa karon na gunjon day, ni-declare ang IAEA nga dunay breach nga gihimo ang Iran. Dini-action ang Israel mga sukintig paminaw kay delikado kanus apa man di ay. Mao ni ang kwan, mao ni ang sa Israel ba. Kay mo tan-aw kami galabida. Kuyaw man ang gihimo ni Trump ron, pwede man mahigala nga human aning giraha, human ini mahigala mapindaw na nilang Iran, maparewa sa Iraq. Pag human sa Iraq wa may nilaban. O di okay. Linaw. Duhay dangatan ani. Og mapindaw nilang Iran nga way mo laban na mauna na siya. Okay, balik na sa linaw. Pero niingon ng Iran nga babaw sila. Tingali sa laing pamaagi ilang pagbaos. Pero
Pero mulaban mga higala ning Russia, ibutang ka lang. Mulaban mga higala ng China, o ibutang ka lang. O kinsa pa ni mga mosimpatiya mahigala sa Iran, musamot o kadako ang gubot. Straight to the point. Mananduha ang dangatan ini kining pag-intra ni Trump. Either maundang na ang gira, humana, or mo escalate. Duha ni, mo de-escalate or mo escalate. Morning tubagan ni Trump atong iyang tirahan si Qasem Soleimani. Ako nang gitirahan dili aron nga magira ta, aron malinaw ta. Kay katong tawhana mo toy influential leader to nga mao toy magdikta diha sa Middle East. Straight to the point. Daghang gipamatay mahigala mga US soldiers ato. So morning hitabua mga kaigalan mo na nga ang Republican nga mga sakop sa Republican Party ni Trump ni hatag sa full support sa desisyon ni Donald Trump ani. Although dito sa Amerika doon ay uban na bagul-bulsad. Kay mo man itanawon ba? Unsa man kalawom ang relasyon sa Iran o sa Russia. Kay kumulaban ang Russia mahigala mo dako gyud mo escalate ang gubat. No may capacity ang Russia, umulaban ang China. Pero kutob ra pod mahigala ming Russia among gi-condemn nana. Mayo pong China, we condemn the action of US against Iran. Na kutob lang condemn, dawa na. Di na mo dako ang gira. Mamanay tanawon nimo unsa man kalawom ang relasyon sa Iran nga kung hilabtan nimong Iran mulaban ang Russia. Ug unsa kalawom ang relasyon sa Israel o sa Amerika nga kung hilabtan nimong Israel mulaban ang Amerika. Kani, laban ba ang Amerika ani or ang Amerika mismo dunay iyang kaugalingong interesad? Kay kini mahigalang 5 ka mga membro sa UN Security Council. Mao man ni ang pinaka-crucial. Mabitaw na nga dili pwede unta ang asarol, dili pwede nga mo attack og usa ka nasod nga way pirma ining 5 ka mga permanent member sa UN Security Council. Pero Amerika gud may mulihok mahigala kisa may mupalag. Mao po ning Russia. Bisag kining China mo nang mabantay gyud ta ining mga mulaban-laban ba nga mga dagko mahigalang mulaban. Batayan naman na ron. Tanaw ha, kining pagtira sa Amerika ngadto sa Iran. Nagitirahan kining 3 ka mga nuclear program sites sa Iran. Dagko guni ang Fordo, Natanz ug Isfahan. Kumulaban mga higala ni ini ang Russia, mo escalate ang gubat, mo dako. Mo pabilo ni gira mahigalang dako. Pero di mo laban ang Russia, bantayanan Russia o China. Di gani mo laban, dawa. Ang Iran kinahanglan mo balik siya ngadto sa kwan gyud. Wa siya mahimo mahigala mo balik siya sa negotiating table. Otherwise mahurot siya ang kalakiha. Kay ingon man si Donald Trump og di pa gani mo di pa magmagahi pag ang Iran na pamila ang target. So tanawa, ang Iran careful sad ang pagbawas nila sa tira sa US wa sila mo direkta og bawas sa Amerika day. Ilang gibawasan ng Israel? Mo nang gauwan dito missile sa Israel mga kaigalaan. Wa sila mo direct attack sa Iran, sa US. Kay delikado mapulpog sila. Kay ang US man dunay capacity ani. Ang US lang may dunay capacity labi pa kanang mga bunker bombers mga higala. Bunker booster nga mga bomba US na may naana. So ang kahadlukan nga mo apil og dunay gira bantayanan kining China, Russia, US, hasta ning UK ug France mao ni ang permanent members sa UN Security Council. Di ba ta makaingon kay nga bantay ta kay basi mo apil ng Pilipinas. Sama ng bombas Pilipinas murag wato sila. Tanawago ni kini ni ang og Israel ay pasagdan aning giraha may gala. Di man ni madali pa. Kay ngano kanang mga kanang area kana lang daang Fordo, Natanz og Isfahan. Be og ato lang istorya tag tinuod ba. Ngano may nana man sad ka daghan ang ilang nuclear facilities nga gipanghimo sa Iran og civilian lang nga purpose indekin. Muna nagduda ang International Atomic Energy Agency, ang international watchdog nga lahi ng inyong gihimo diha mo nang mususi mi, di man musugot ang Iran. Di man sa musugot nga susihon. Sumuna nga nagduda sila ang inyong uranium level taas kayo.
bomba ninyong gipanghimo, di sa musugot. So kining gipanghimo nila tuwa sa lawom kaayo. Lawom kaayo mga kaigalan, kinsa may dunay capacity US ra. Pinaagi mahigala sa bomba nga ilang gigamit kining GBU 57. Asa man tong GBU 57 kuno nims eh. Atong kitaon sa kuno nims. Dakuha dakuha ni bombaha mahigala mura wag kuan mag-crane, ha? Crane may nagkuan katusang bomba dong. Ayos na dong eroplano dong. Kana freeze atong kuan sa dong. Katong bomba ba katong yellow color dong. Kana. Oh, mo ni kadako ha. 30,000 pounds ni mga sukid di paminaw. Nga mga 13,000 kilograms kini more or less. Kaya mo nagmunay itagak mga sukid di paminaw labaw pag kita mo oxygen sa ospital, gamay ra kay na. Kana mga oxygen nga dagko kana oxygen tank. Inana kadako dili pa kapila pilo-piloon. Ngilngig kay na yung klase bomba. Straight to the point. Ona nga tong balikan mga kagilaan kung maghisgot kag international law, mahimo nga depende asa mo laban mahigala ang tao, pero mo dipinsa mahigala ang US ani ngadto sa international court mga sukid tigpaminaw makadipinsa sila. O pwede sa mahigala nga number 1, maig mo submit po sa jurisdiction sa international court day. Kasi maparihan ni China nga di man agkihaay bitata China Pilipinas di man mo submit ang China. Giisnab lang nila mahigala ang International Arbitral Tribunal. Kanang US og imo nang ikiha. Di ka na mo isnab lang dito. Sila may powerful in dakin. Ikaduha, kung mo submit sa jurisdiction, mahimo silang mahigalang mo dipinsa labot sa mga kasabutan sa Iran kaniadto og sa UN. Ang monitoring mahigalang dili sa maghimo og mga nuclear nga mga bomba. Og ang monitoring mahigala sa IAEA nga dili cooperative ang Iran. Og sunod, mahigalang makaingon sila nga kanana ang sila may kontra gid ni. Kanang interest mahigala US na nga interest. Na timing lang na mahigala nga nauna ang Israel pero doon na sa interest mo na sa Iran, sa Iraq kaniadto. Mas urgent lang ang interest sa Israel. Og unya, mahimo sa mahigala mo ingon US, Mutual Defense Treaty man ang amo. Kaya naman may Mutual Defense Treaty sa Israel. So doon na mahigalay mga katarungan sa napita. Atong tiwasog hisgot ha, karon tong taon mga kaigalaan. Labi na kining ilang capacity sa US nga. Sila rin doon ay capacity aning mubungkag ining mga aning klase nga sila may naay bunker boosters mga kaigalaan nga klase sa bomba. Di man na basta-basta kay gitaguan man nagmaayo sa sa Iran ang ilang facility. O civilian facility lang na nganing anak man ka protected. Nganing anak man sa ka laom. Ang ato ba nga klarohon talang ni ba? No? Kay lisod ba nga itong puyok-puyok ko ni istorya mahigala mag-real talk lang kita. Klarohon talang gini. Kini kung nagpadayon ang gira sa Israel o Iran, medyo taas-taas ng lanatan mahigala, mutanaw lang ang mga tao ani, kay kining Israel doon na sa capacity pero dili parehas capacity sa US. Kadtong gipangtira sa Israel mga higala nga mga nuclear sites, daghan man ni nuclear sites sa Iran indiken. Ang kaning gitira sa Amerika kining tulo nga dunay tuwa sa ilawom gyud himuan ni. Og tira-tirahan lang nimo ning mga ordinaryo lang nga bomba mga higala. Dili ni basta-basta maguba. So karon ang gitira mga kailangan nga dunay capacity ani kinirang US tungod ining bunker boosters ila Tomahawk mga sukid tigpaminaw nga GBU 57. Kini ipakita ninyo sa sa social media mga sukid tigpaminaw. Kadto sa dong i-phrase atong usa dong. Kani tanaw unsa may kuan di man ni madagpas anon lang okay. Ato lang agi katawa mga higala. So kini kadako ining bombaha mga sukid tigpaminaw. Kuan may gigamit ini, no? So pag alsa lang daan pag load ani dito sa eroplano mga kaigalan. Portingil ngiga. So mo ning klasiha sa bomba nga doon na mahigalay 30,000 pounds. Before anak dong, ay sa dong, kana sa dong. Una sa kana sa dong. Ikarga ni dito sa eroplano kining B-2 bomber nga eroplano. Tanawar ko 'tong eroplano dong. Katotoang mura man ig isda mahigalang kiampaw.
ayaw sa ni katong usa napay usad to lain nga katong kwan. Wala tay pictures pag-load or kanang naapas wa pa mobuhi sa bomba. Kay kini na ditso naman, tagsagsaon ta lang step by step sa. Kini sa nga klase sa eroplano mahigala B-2 bomber. Kuan ni siya. Kini niyang may cargo plane ni siya mga kigalaan ba? Ang daan ni bomba. Oh. So sige, ato sang tagag-pagtagad mga kaigalan ha. Oh, kini oh. Tanawa ko do ang iyang porma mga kaigalan, pero kuan mo gani sa kahanginan mahigala kana bang mo lupad sa kahanginan ba nga bisan pa man sa pressure sa hangin, maka-sustain ra siya nga diin okay mura man kuan man kayo taaman sa taas kayo nga di po siya maigo mahigalag rocket po sa ubos. Kini tao, ang paglupad mahigala B2 Spirit. Sumuni mahigala ang bomber mahigala nga gigamit. Okay, so kinini ang gigamit sa US. Sila rin doon ay capacity ani, ang US ra. Nagkarga ni sa usa ka bomber day tagduha-duha ka bomba ang dalhon. Di man kana usa ka bugat na mahigala 30,000 pounds kanang naa. Gida mga kaigalaan. Mo na iniglupad ani niya kini sa cargo plane ni bomba may karga ani mahigala. Ang kategorya ini cargo plane ning kategorya ini. O niya mo escort mahigala mga fighter jets iniglupad niya. Kadi man di basta-basta mga kaigalaan niya kuan. Murag lapad lang naong niki. Mura ni siya kanang isda ba nga stingray ba? Or kana bitang kiampaw or kanang pagi, Pagi nga nilupad sa kahanginan, kuyawa ani. Onya kinini ang mo ni mga higala ang nahitabo no? Nga inig tanawa kung ang formation ani niya mulupad sa kahanginan usa ni ka B2 bomber dunay escort mga kagalaan nga mga fighter jet sad. Kay simbako og i-attack ni siya dito sa taas, di man ni maka kon takil-takil basta-basta lang kay dako man ni kayo. So dunay mga fighter jets nga mo defend niya dito sa taas. So kon kay ni dito kanis kinatasan mahigala nga dili ni basta-basta ma-detect sa usa ka country mga kagalaan. So ang iyang airspace inig-adto niya sa usa ka country nga ngadto niya itagak ng bomba. Accurate ra ba gyud kaayo ang tagakan? No? Di gyud ingon niya ang bomba ba tugos kabugat sa mga kagalaan dili ingon nga mapadpad sa hangin bitaw. So accurate kayo pagtagak kining maong bomba mga sukid di paminaw. Niigo gyud dito sa nuclear site sa Fordo, Natanz og Isfahan. So tawa ko kini may picture sa kananaang kuan pa, permiro pa wa pa ni maigog bomba. Kani mo man ni mga higala ang ilang makita sa taas. Pero to sa ilawom dito ang ilang himuanan mahigala ani, no? Ilang nuclear program. Pag igo gyud sa bomba sa man tong may buhi na dong katong kuan Japon. Kini ni ang eroplano gyapon kuno after bombing ni siya. Unya katong pagbuhi na sa bomba ba names. Asa to magipakita names kinina. Tanawa ko do ang pagbuhi sa bomba mga kagalaan. Asa man tong picture mo kinina katong magipakita nga may pagbuhi gyud sa bomba. Naglupad tong maong kuan. Sunod ani niya. Kana limang kana mo kuan sa mo nalay mo bukan niya sa kuan ba niya itagak tong bomba sa sunod. Niya ang usa kay nani nga eroplano mga higala. Maka nang pagkatagaka mga sukintig paminaw inig katagak ang nag-abot sa ubos patay astang uk-uk kasamang kay. Mao ni ang hitabo mga kaigalan tumilabay nga Domingo nga diin dunay hug og bomba sa US padong dito mahigala sa tulo ka mga nuclear sites kining Fordo, Natanz og Isfahan. Ang stealth dili na siya mabantayan sa mga radar. Mao ni siya nga mga eroplano din kining B2 bombers. Ang radar sa Iran di kabantay nga naa ni suod na diha ang maong eroplano. Kay ang kuting anak niya mo absorb sa radar, sa radar waves, maong dili dayon na siya ma-detect kung padung na siya dito sa usa ka lugar. Kuyaw ning ilang kuan bisa kani mga drone sa Amerika gani mga kaigalaan. Inegsud ang drone sa Amerika sa usa ka nasod ma-picture na dito mo observe na sa mga activities di kini mahibaw-an nga naay drone to sa taas. Inana ka ngilngig ng technology mga sukid paminaw. So kadtong kumparar good names katong wa pa mabombahi o katong nabombahan na. Naigos bomba mga sukid paminaw bidang grabiha. Kini mo ni ang ilang Fordo nga facility. O
O nya pagkaigo nas bomba dong, aman to dong. O kini wa pa ni maigo. Aman tong napahak ng pagkaigo sa bomba mga sukintig paminaw. No, sige ato ipadayon mahigala ha. O tanaw. Limang ka na murag nahimo mahigalang kwan. Bating ngilngiga eh. No, wa pa ma-assist nila ron kung unsa ka kwan yun ang damage mga sukintig paminaw. Nining mga bomba nga gibuhian sa US. Okay. Si President Donald Trump sa iyang pamahayag mga higala kagahapon kay human ining maong pagpamumba mga sukintig paminaw sa US ngadto sa mga nuclear sites sa Iran. Nihimo man sag statement mga sukintig paminaw og mao ni ang iyang statement sa dili pa kini magong Fordo tulol kini ka mga lugar Fordo, Natanz og Isfahan. Ang intel mga higala sa Amerika nga report og ang intel mga kaigalan sa Israel ilang gisusi ni unya report pod mahigala sa IAEA ug ang ubang mga kanasuran nga nagduda sa activities mahigala ining Iran nga naghimo sila mga nuclear bombs. Straight to the point. Ona nga ang Israel dunay katarungan sila mahigala nga ilan ang giunhan. Di namin magpaabot nga molambo pa na kanang ilang pag-develop o mga nuclear bombs kay ang kini usa ka threat unang-una ngadto sa Israel mga sukintig paminaw considering nga duna mga higalay matawag nato nga ongoing nga gira ang Israel ug ang Hamas, gira nga ongoing ang Israel ug Houthis, gira nga ongoing ang Israel ug ang Hezbollah nga kining mga grupuha sponsored by Iran mga sukintig paminaw. Straight to the point. Muna nga ang una-una sa Israel kung dili nila pakgangon karon, delikado unyag maulahin na ang tanan. Mausad ni ang sulti mahigalan Donald Trump. Actually sa iya mahigalang pag-justify ining maong bombing, no? Kay justify man ning Donald Trump. Kay sa ako nang gingon duha mahinong mahitabuan ni. Either mahunong ni kining maong problema napakgang mahigalang Iran sa paghimog nuclear bombs or kumulaban ni mahigalang mga countries nga mga alay sa Iran mudako kining maong gira mga sukintig paminaw. Straight to the point. Mo ni mahitabo. Now, kung dili pakgangon po ni mahigala sa US, mahimo nga musud sila sa negotiating table, mobalik ang Iran og mo in good faith mingon sila nga dili imi mo padayon og wala mi anang nuclear bombs. Kini amo for civilian purposes lang yun. Na willing mi nga monitor mo. Kana ra may gipangayo sa Donald Trump mga sukintig paminaw nga monitor mi ayaw mo og kana na ang tago-tago diha. Although kinilagay sa ako nagiingon ang Iran sa mingong Iran nga amo ning privacy diri nganong inyo maming susi-susihon, Straight to the point. Pero mo lagi na kay ang UN concern man. Di mapubusugot ang UN kung tanang nasod na ang mga higalay nuclear. So mabutang ni nga malimit lang ni mahigala nga to sa ila. Sa mga dagko nga mga gamhanan nga mga nasod. Kunya nag-negotiate sila tong April na nahunong ang ilang negosasyon. Pagkahunong mahigala mo ning naunha na karon sa pagtira mahigala sa Israel atong June 13. Kay Israel concerned sa sila delikado kayo mga higala nga unya og makalipang mulambo ning ilang nuclear program. Ang unang maigo ini ang Israel. Straight to the point. Mo nang dunay kabalakang Israel anak mga sukintig paminaw. So mo na nga mo na hitabo karon sa Donald Trump sa iyang pamahayag mo ni ang gisulti. Di atong paminaw di man to mapaminaw no kay mabadlong man tas mita ining kalakiha. Ari lang ta mga kaigsuonan sa iyang asa mo tong video Donald Trump dong. Ang atong kini no. Mo ni ang sulting Donald Trump mga sukintig paminaw. Ang uban mahigala mo ingon nga okay ang desisyon ni Donald Trump, labi pa mahigala si Benjamin Netanyahu. O ang uban mahigala pat ang uban sad maingon nga dili maayo ning desisyon ni Donald Trump. So ang gingon Donald Trump mahigala, a short time ago the US military carried out massive precision strikes on the 3 key nuclear facilities in Iranian regime, Fordo, Natanz and Isfahan. Everybody heard those names for years as they built this horribly destructive enterprise. Straight to the point. Naidako nga kuan ni dong. Kini ni ang mas dako nga video ani. Sige lang. Okay, kini. So mo ni ang pamahayag ni Donald Trump human mahigala sa maong kumbate sa maong mahigalang
matawag na to mga kagalaang maong okay, so mao ni mahigala no ang sulting Donald Trump human sa maong panghitabo. So matud pa niya nga ang US military may carry out mihimo niining strike sa tulo ka mga lugar, ang Fordo, Natanz ug Isfahan. Og kining mga lugar matud pa niya, everybody heard those names for years as they built this horribly destructive enterprise. Dili man ni permirong higayon nga nakadungog mo ini nga na, sige na mo kadungog ani. Our objective, matud pang Donald Trump, ako lang ni basahon niyang statement mga kaigalaan, kay kung atong ipabati ko diri ang mga higala sa kanana ang YouTube o diri ang higala sa atong on-air gyud kini iyang statement, nindot unta kayo, nakadungog naman mo. Pero badlongon tas mita mga sukid di paminaw. Mo na nga kana lang atong gipakita, pero iyang picture o kini iyang video mga higala, bat kining iyang sulti ato ning gianalisar. So ang giingon ni Donald Trump, ako basahon na ingon siya, our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Straight to the point. Muna tuyo sa Amerika, no? Kung atong paminahon si Trump sa iyang justification, iyang gingon nga ang atong tuyo mao ang pagguba sa nuclear nga kapasidad sa Iran o ang paghunong sa nuclear threat. Paghunong mahigala ining hulga sa nuclear, hulga kini sa numero 1 sa tibuok kalibutan nga state sponsor terror. Straight to the point. Tonight, matod pang Donald Trump, I can report to the world, karong gabi una makareport ko sa tibuok kalibutan that the strikes were a spectacular military success. Matod pa niya, karong gabi una akong ma-report sa tibuok kalibutan nga kadtong maong pagpamumba usa ka talagsaon nga military success, malampuson nga pagpamumba sa militar sa Amerika. Iran's key nuclear enrichment facility have been completely and totally obliterated. Matod pa Trump, kini kunong nuclear enrichment facility, kini mga facility sa Iran mahigala sa ilang nuclear, totally matud pa kumplito og total gyud mahigala nga nabungkag matud pang Trump mga sukintig paminaw. Straight to the point. Iran, the bully of the Middle East, must now make peace. Matud pang Trump, ang Iran kining bully diha sa Middle East kinahanglan karon mohimo og kalinaw. If they do not, future attacks would be far greater and a lot easier. Straight to the point. Iya sang gidiktahan ng Iran mahigala, kinahanglan muhimo mo og muhimo mo og kalinaw, kay kung dili do na pay mga dugang mga pagpangatake unya sa ugma mahigala o sa maabot nga mga pag-atake nga mas grabe pa o kini mas masayon pa nga pagpangatake. Straight to the point. Matod pang Donald Trump. Straight to the point. So si Donald Trump dunay katarungan sa iyang kaugalingon, kay kini mga higala ang gisulti niya, tawa akong tiwason ang gisulting Donald Trump para manalisar na to. Nindot ko ta may gala ako ipabati unta ninyo, nakabati na mapuhinoon mo. Pero di man ta pwede lagi mo pa play ani dire kay maigo man tas Mita mga kagalaan. Kinigod si Mita labihan kay himantayon. O patukar pa ganit ko dire Hill or Land, dili na hinuon kay unsaon taman nga mupalag man ni si Mita. Muna na ko na huna ko nga imbis kay magpatukar ko Hill or Land, ako lang pagkantahon si Kisos Minya. Ako lang nang gagi katawa mga kagalaan na atong balikas Donald Trump, ingon siya sa pamahayag ako tiwason For 40 years, Iran has been saying death to America, death to Israel. Asa ka na. Kini kong Iran mahigala for 40 years, mo na ilang chanting yun. Parihan ni mga higala ba nga from the river to the sea. O sa may pasabot anak mga kaigalan, ako na nagika-explain nga gustong wag tangon sa mapa mahigala ng Israel. Straight to the point. Ang kasuko sa Iran, sa Israel o kasuko sa Amerika mao ni. Mo ni pamahayag ni Trump mo na kung ingon, ang naay interest aning Iran, dili lang Israel. Ang naay interest numero 1 ang Amerika, mga sukid tig paminaw. But more urgent ang interest sa Israel tungod kay nagsigi naman og
baos-baos o gira ang mga proxy mahigala sa Israel. Straight to the point. Muna yung hitabo diha. In fact, ang 5 permanent members sa UN Security Council, doon ay pinirmahan ani nila. So ang UN mismo doon na mahigala interest ani, nga mo monitor sila nga ayaw mo himo diag nuclear bombs. Dili pwede, ha? Bahalag pwede lang ning permanent members. Di na gusto mapunan pa mga sukin ti paminaw kay delikado kayo. Oh. Amo ning hitabo aron ni dako ni. So kining pagsuod sa Amerika either mahuman ang girag dali or mo-escalate. Duhay mahitabuan ni mga sukid di paminaw. Straight to the point. O na nitabo ka na to sa Iraq. O, pagkahuman may galag bomba sa Amerika, di na human. O. Kinihinoon may galang. Ako na ning basahon ng statement ni Trump. Kay kung akong i-play go diri kani si Mita hilabdanon kayo. Mo nang kung kabantay mo mahigala, mga yan kung dispensa ninyo. Mapugos gani kung kanta-kanta diri usahay. Kini akong tingog more or less sa mga pero mapugos kung kanta-kanta usahay tungod mahigala ining Mita laging badlongon tag mo kanta ta sa original. So kining Heal Our Land gusto ta kong akong ipatukar nya masuko mas Mita badlongon man ta madaot atong Facebook page. Mo nang bantay-bantay lang daan kay andam-andam kay ikaw na akong pagkantahon nung taon. Kay matingala ta kung si Jesus Minya may pagkantahon way pakialam sa Mita. Okay ra kay ni Mita mahigala. Okay, so mo ni hitabo ang mga sukid tig paminaw. Ang interest ining maong mga lugar, Okay. So kinini ang kay basin bag nakalain-lain magud ang kuan god. Tanaw ha. Ingon ang Iran ang gikasuko sa Amerika gyud gawas anang nuclear weapons, nuclear program nga naa nila. Kay mao man ni ang objective mahigala sa US nga ato nang gibungkag ang ilang nuclear enrichment capacity sa Iran. Unya ingon sa for 40 years, Iran has been saying death to America, death to Israel. Ang Iran may gilasod sa 40 katuig nagsige nag-ingon nga ang kamatayon sa Amerika o kamatayon sa Israel. They have been killing our people, blowing off their arms, blowing off their legs with roadside bombs. Matod pa ni Trump mahigala. Ilang gipamatay nga to mga tao, ang ilang mga hasta pa mahigalang mga roadside bombs nga gipanghimo. That was their specialty, matod pa. We lost over 1,000 people and hundreds of thousands throughout the Middle East and around the world have died as a direct assault of their hate in particular. So doon na kuno'y libuan, usa ka libo ka mga tao mahigala sa libuan ka mga tao sa Middle East o sa tibok kalibutan na nangamatay gumikan sa direct assault nilang gihimo. So many were killed by their general Qasem Soleimani. I decided a long time ago that I would not let this happen. I will not continue. Tanawa ha? Sumpay ni kining kang Trump nga gihimo, sumpay ni atong nahinumdum mo ni Qasem Soleimani nga iyang gitirahan og drone. Didto mga higala sa pagnaog sa eroplano day didto sa Iran. Kato si Qasem Soleimani kasi man nagtira to Trump man. Og matod pa niya ako nang gitirahan kay ni react mo pud tong uban ato. Delikado ni Trump basin niya hinuog mo pabilos gira ni. Ang kang Trump pong tubag akong gibuhat na aron nga way gira. Katotohanan na mamuntoy magdagira, mamuntoy yang utok ato mamuntoy magsigig influence din ha kay diha sa Middle East. So mo na nga medyo lain-lain gud og barugana no. Kay kadto bitaw Barack Obama lahi man pud og stand. Ang Amerika mga kagalaan kanunay nang nagbarog kauban sa Israel but og nahitabo ni during the time of Barack Obama dili ni inani daykin. Kay lahi pod og stand mahigalas Barack Obama. In fact, mo ning gisaway ni Donald Trump nga katong deal nilang gihimo with Iran dili gito maayo. During the time mahigala o Barack Obama. Straight to the point. Kining itabo akong atong balikan ang history. Laom ning ilang panagbangi sa Amerika. Timing lang ni karon nga ang Israel mahigala kay tungod sa October 7, 2023 nga gira nila with Hamas, karon ang Israel may nitira diha karon nga gira ni Israel ug Iran nga nisod ang Amerika. Kung imong i-analyze mahigala, Amerika mo dunay interest ani. Mao to iyang gitirahan si Qasem Soleimani at the time
Mga 2016 man siguro to day, 2018 ba to? Nga na matay mahigala ng igo og drone attack kadto si Qasem Soleimani mga sukin tig paminaw. Straight to the point. Or 2020 na to si Qasem Soleimani, nga gitirahan mahigala ng Donald Trump. So karon mo ni nahitabo kay ang monitoring sa Amerika mga kaigalaan naghimo man gud mo din og nuclear weapons. Di man mo cooperate sa inspection din di man mo answer og klaro. Unya kini gud mga higala atong tanawon kining tulo ka mga lugar Fordo, kini gitirahan sa Amerika ba? Fordo, Natanz og Isfahan. Kining tulo ka mga lugar mahigala. Kining Fordo naa diha ang ilang nahumutang ni mga 95 kilometers southwest sa Tehran. Didto ni sa bukid nga lugar. Mga 80 to 90 meters ang gilabmon. Mo nang di ni basta-basta tirahan lang ni og bomba nga ordinary lang. Di ni maigo kay tuman sa kinilaw man. Ang dunay capacity ani ang US ra. Pinaagi ning ilang B-2 bomber mga sukid dig paminaw. So gitago man nilag mayo. Nakaroon ko mag-istorya tag klaro. Unsa man ni umingon ang Iran sige panghimakak Iran wala oy for civilian purposes lang ning amo. Namin nuclear program but dili ni para bomba. Pang civilian purposes lang ni. May sulti sa Iran. Di man mga higala makatuo ana ang ubang mga nasod. Hasta ang International Atomic Energy Agency. Ni report man sila mahigala nga dili cooperative ang Iran. Unya nagduda sila ining hitabua kay ang International Atomic Agency sa ilang assessment dunay more than 400 kilograms of 60% enriched uranium. Nga enough mga higala nga makahimog bomba. Og matod pa sab sa mga independent experts nga dili ni kuan ilah bomba na ilang gipanghimo. Mo man nagoy kuan da na pitagod. Mo na dihay sungi ba. Mo na sungi diaron. So ang 60% enriched uranium nga gihimo nila mahigala mahimo ni nga kananaang kuan na gyud. Mo ni ang pakgang sa Israel. Kanus apa man din ani mo pakgangon. Og mo lanat pata og di pata mo action karon. Delikado og mulambo pag hinuon kanang ilang nuclear program sa Iran. Straight to the point. Mulambo og maayo na ilang nuclear program hangtod mahigala nga di na sila mabadlong. Mao ni ang punto mahigala ni Benjamin Netanyahu og ni Donald Trump. Ya aton tiwason mahigala ingon si Trump, I want to thank and congratulate Prime Minister Bibi Netanyahu. We work as a team like perhaps no team has ever worked before. And we've gone a long way to erasing this horrible threat to Israel. I want to thank the Israeli military for the wonderful job they've done. Ipasalamatan mahigalang Trump ang si Netanyahu, ipasalamatan niya ang military sa Israel tungod ko ng ining ilang gihimo mga sukin tigpaminaw. And most importantly, I want to congratulate the great American patriots who flew those magnificent machines tonight and all the United States military on an operation like this. On an operation the likes of which the world has not seen in many decades. Straight to the point. Aton pang kinini ang Trump may yang gipasalamatan sad ang US military sa paghimo nini. Unsa man ni Operation Hammer, Night Hammer no? Mo ni pagsugod na kwan amat no mo ni di lang nato mo ni ang kwan gabiing dako gud ang paglupad mahigala sa B2B bomber kinini ang B2 bombers paglupad mga sukid pinaw dili ni sa makita og kwan ug adto ka sa mura man siyang mo camouflage sa taas unya dili makuha sa radar dili basta-basta makuha sa radar mahigala mo ni ang kwan mo ni ang ilang gipalupad niya nang kagahapon no so skangilngiga mga sukid paminaw mura man iyang porma ining eroplanuha so igo ni kining Fordo so mo nang ilang gihimo dong no what ano siya mga higalay Operation Midnight Hammer mo ni ang title sa US nga operation mga sukid paminaw Operation Midnight Hammer so ilang gibuhian dito mga higala mo ni ang kananaang lain-lain nga side no o gari ka sa side sa Iran moingon ka nga ang Iran kananaang civilian ra nang ila kung side ka sa Iran ba kung laban ka sa Iran moingon ka nga dili man civilian ra man nga tuyo na nuclear pero for civilian purposes. That's number one. Number two, may ka nga, ang Iran,
mabalik man sa negotiating table, dapat unta nga negotiation yun eh. Oh. So, kining US, indali-dali lang sila intra ni. Muna nga di ni maong gihimo ni Trump. Pero glaban po kang Trump, moingon sa ka nga, kinsa may imong sultian anang civilian nga paghimo, nga naa naman ang IAEA, International Atomic Energy Agency, ni-report naman nga di mo cooperative sa pagsusi. Nya kining inyong area, ang Fordo, Natanz ug Isfahan, kisamay inyong patuhon nga civilian activity na dayken. Kisamay patuhon, isuod minyo sa bulsa. Wala pagkasulti sa Amerika, inato ba lang pagkasulti ba? Kalawom inyong gihimo nga mga bunkers, di man ni ganit ni madagkuan, protect man ninyo maayo ni nga bisa pagbumbahan dili matandog. Straight to the point. O bumbahan na ni ubang nasod di ni matandog. Ang US lay makatandog ani kay sila ray dunay capacity nga bunker bomber mahigala, bunker boosters nga ilang gigamit. So ngani na man ka safety inday ken kung ibutang tag civilian activity lang na. Ngani na man ka kwan. Inana man ang ilang paghimo mahigala anang maong ilang nuclear program. Oh. So kani mo kwan ha, mo ni mahigala ang pikas o pikas nga katarungan. Nga ang US mo justify sila, ang Israel mo justify mang Israel nga di bomba mi kay sige naman ni among gira. Di man ni war of aggression sa ning among gihimo. Kay kami may giunahan atong October 7 sa Hamas, nga kanang Hamas mahigala sinugo sa Iran. Ila man ang sponsored na nga kwan terorista group ang Hezbollah o ang Houthis, so napugos mig dipinsa sa among nasod. Unya karon ang principal nga Iran daan naman nga nag pinusda kay bomba last year pa. So kung Israel may pangutan-on nimo, maka-justify Israel dili man ni war of aggression nga mo. Ang principal mahigala nga sige lang may tirahan dila sa ilang bata-bata nga Hamas. Di sila na mismo may gatubang sa Israel. Straight to the point. Ang question aning Amerika nga ni-appeal ini mga sukid tig paminaw, mahimong ang Amerika moingon nga kini amo na sang gibadlong kay kanus pa man ang badlongon kinsa man min patuhon nga civilian activities ni. Inani kalawom nga bunker mga kaigalaan, ani ka safety. Kinsa man inyo patuhon nga walay nuclear oy. Og way nuclear ngano di man pod lagi pasusin nila day. Sumo ni ang baruganan po sa Amerika. Ikaduha pwedeng moingon ang Amerika nga naman may mutual defense treaty sa Israel. Di among gitabangan ng Israel tungkol sa mutual defense treaty. Di ka makalusot ang Amerika ng mga katarungan na mga sungkinting paminaw. Straight to the point. Pero mo na akong giingon, ang Israel mga higalag daan nga tukod ang Israel mga kaigalano nga mga Israeli kung sila pasultion mingon sila nga padayon may nagampo ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, Dios ni Jacob pabilin nga among Dios hangtod karon og wa ni matug kining maong Dios nga among giampuan. Straight to the point. Mo ni og ari ka mahigala sa habig sa Israel, no? Nga mingon Israel nga kung tan-aw nimo usara ka state ang para sa Dios. Kinirang state of Israel. Wa na ilain. Pero ang Arab states daghan man mo, no? Kining Israel mahigala kung dili mo acknowledge ang ubang nasod ani kay para sa ubang nasod wa may Israel. Pero para sa Israel mahigala mo barog man sila kay mingon man sila nga dugay naman sa una pamandaan pa man sa unang gidaog-daog ang Israel. Dito pa sa Egypt kitong panahon mahila Moses na naman daan. Nya kini bag-ong sitwasyon panahon may galang Hitler maumasad gipang-ihaw man sila nga sama mga higalag mga karnero lang. So karon panahon na nga mobarog ang Israel og gisaaran man mga kagalaan sa Biblia, I will make you a great nation. Na dili na basta-basta gyud bisag usa ka gamay na, bisag usaon pa mahigalag. Tabangan na mahigalag di na basta-basta maguba. Kay ila man ang gi-claim mahigala nga kami mo a chosen people. So kanang dapita mga sukid dig paminaw, di malikayan masaktan ni mahigalag mga biblical nga mga basis. Unsaon og tira mahigala sa uban nga mga kanasuran ang Israel padayon nga mobarog kay para nila mahigala gira sila nga naa sa ilang side ang Ginoo nga ilang gituohan o kana nga Ginoo mo Ginoo ni Abraham, Ginoo ni Jacob o Ginoo ni Isaac. Og man ta mahigala magtiwas sa atong hisgutanan og hisgot mga sukintig paminaw. Ang ato ini mahigala mga pagampo nga dili lang gyud mo escalate pa ning gira mga higala dito sa Middle East.
og makabot unta ang kalinaw mga sugid tig paminaw. Onya di ta maapektaran kayo kay ugma ra ba mo saka na po ning presyo sa lana. Kasi nanay gani mga kaigilan, piktahan kita sa presyo sa lana nga mga OFWs nga mamauli og uban pa. Pero maayo og doon nagay pagsinabtanay na naa diha. Pero ilang i-acknowledge sa gyud nga naa gyud ang State of Israel, may galab sa gamay-gamay lang na. Di pod maayo nga ingon nga iwagtang nila sa mapa mga sugid tig paminaw. Kay medyo tinuod siguro ng ilang Ginoo da. Kay mingo mas among Ginoo wa gyud ni matug. O na nga di sa mahadlok mahigala mo sud og gubat mga sugid tig paminaw. Pero magtiwas ng taubang adlawas tundugan pa mga hisgutanan mga sugid tig paminaw. Sangan skin bukang puwersa sa DYHP RMN Cebu. Ako kasamang Rufil Fernandez Banyok, manamilit kaninyo palig sa pag-ihon sa tanang panahon sa tanang higayon, dalaygon ng Diyos, maayong buntag Pilipinas, tatak RMN.